ka? Meeting mi kadyot na eh. Ay, wala lang ako pakuyugan si Flor. Eh, kay, siging galalis. Og si Andoy. Ano ka na? Yan na eh. Basta na mas tatay. Wala siya lante? Wala naman to hilante. Daman to nila ni Marlon og ni Matoy sa doktor. Niya? Naambot eh. May klarong detalye ang duha. Am ko ni sakit kasing-kasing. Si tatay ni sakit kasing-kasing? Na, mamay lang pong. Pero, ambot eh, wala ko'y nakitang si Mildan. Nga, masakit tong siya kasing-kasing kay. Walang ka ha. Niabot ganina, kaslakaw. O hay man kay maayo na nga. Nangasaba mapugdayon sa duha. Kasabala si Juan, Andoy og si Flor. Mut lang, yan, ritsog higda. Kaya sakit ko na yung Niya, unsa may resitas doktor na eh? Naambot eh kay matoy pang matoy. Sila raman ko ni mapalit. Ilang ko nang palitan. Eh, paklaro na na eh. Kay, grabe niya ang sakit ni tatay. Ay, ako bitaw tatoy mo kuan. Ako ang tatoy mo, dani tatay ni mo sa doktor. Unsa man naunan man ko lang Marlon. Eh, bisig tinuod nga ni sakit kasing-kasing sa tatay ni ha? Na. Saon man eh. Mag-agad lang tan tatay ni mo. Na dito mag-agad-agad na yun. Uy, kinahanglan kita yung mulihok ka na kay para lang sa kayuhang tatay. Ay, so pakiro, benanda ko imong amahan, Helen. Na, uy, kay bawo biya sa kanan niya mo na, pasiguro na natog atong espesyalista na kay para Ay, siya lagi kayo. unta. Ikaw ba, katapunan lang din mo. Huwag ito kayo nungdan, may utak ka. Liwat mong bukunin mo tayo. Ay, pag-aysan, tubag niya. Ano ikaw mo gimoteman ng kanding? Nga namas, Flor. Ha? Di lagi kasaligan si Flor tay. Uy, Kung saan nagisaligan? Ha? magsige magyaw-yaw. O magsige nyo, ina ko ha. Kaya, o dili, ako ang patalawan na sa natigos kabaw. O di ba, ako igayag na sa lupi. Ina ko ha! Ikaw, tapulan lang din mo. Ulan liwat mong kunin mo. Liwat nga mo, bayon ka daron ha. Sa tumana gid akong giingon ni mo, Helen. Ayaw gid pa kagabi eh. Kay mo na peligro. Apas na lang yung kunin nyo na ya. Ay natural man ang naimo apas gid nimo. Doy. Unsa man imong ama natuog pa? Na, doa na diha na sig yaw-yaw. Linsyo! Linsyo! Oh, dada niyo. Oh, ang buwang amaw. Ay gi. Tio ng armas diri na to kay ma. Igo ta. Nga. Ikaw ari ka diri sa balay ha? Ako say manii dito. Yo, Ako tong panitaan ang nagbantay sa kanding. Uy, unsa man? plano part. Katong duha ba, kung tambok ko ng mapaw. Saan ko na to? Hiringi ko ng wadto pati lungsod. Katong tambok, ato tong pinakapugusaw. Ay sos. Ay lang sa pagunahon na anak. Mas delikado tang. Nagbantay na to sila sa ato ang mga lihok. Unsam taong kayo, mapahamak na inuon ta. Pahamak. Kita mapahamak. Ngano mo rin magbinantaya sa tanan la? Kay mentayon man sa kaganda ko. Sige na. Pero gininay ko, ikaw diya. Camping biro po ha. Tsata man nag-uyab. Sige, amping po ha. Kampong dito. Nagbabayot na ka. Gigi. Gigi rin ako. Nga, ikaw diya ay biyain ng kuha na to. Camping biro po. Uy, Flor! Saan ka diya, Flor? Unsa man taon ka diri? Uy, ikaw usa diri? Ay, di kumpiyansa kay naghanar ba nga pagbalik na itong dapir diri? Unsa man ka diri? Hindi eh, yung pabantayan na ng mga kanding. Ay, manda siya ron day. Ano tay? Itong pabantayan diri, bang tagana ng kanding, binungay. Uya sa mo day, uy. Duta sa mo bantay sa kanding nga. Gwapa ra kaayo. Bangi ko man din, pagbaton sa amo, good, buhay kay ko. Ha? Ako yung pabantayon sa kanding? Oh, good. Sige na, karong na bitaw. Bangi ka. Buhay ka ko. Dili ka man? Sige na, okay lang. Di. Okay ra. Ako bantay sa kanding. Okay naman, pero kuha na. Unsa man?
nang sugtan ako. Sugton! Tay, sugton! Kung di ka maulit taon ako. Ay, kana ra tayong problema, day. Mga tao lagi ko nimo lagi. Sugta ko kay bantay mo ginagong kanding. Sigurista sa dahil ni mo. Oh, sigurista gyud ko day. Labi agad tika biya. Dugay na biya ko nanguyab nimo biya. Nya, gihapon ko nimo sugta. Sige na good. Bantayan na akong kanding na mabitaw. Sige na, please. Sige, sige. Sugot ta. Uy! Sagot na ka? Sure ba? Ulagi. Pero karon rasad, ugmawa na. Ha? Karon na, ugma, wala na. Ito ni. Gisugot na ko ni mo niya. Ugma, buwag na yun ta. Kadihot na ko na ito mag-uyab anin day. Mahay na lang na good, kay sawa. Luti ka ni ka, gisuguti ka. Naahayaan niyo eh. Saram sa kadlaw. Oh. Di ka. Ako na bantay rin kanding. Sugot ko day eh. Pero pwede mo hangyo day. Anong pwede karon og ugma lang. Sige na day. Sige, masugot ko. Pero karon na ha, ugma kutob sa alas 12 sa udto. Ha? Kutob sa ugma sa alas 12 sa Okto? Oo. Sa ato po. Usap tong arag adlaw. Oo, unti ay. Okay na na ah. Sugot ko dito siya. Diyan ka. Hindi naman pwede itugon si Mama Amparo na pasultihan mo. Nya ikaw na naisulti niya ha. Unsa man na? Ingon si ma'am, mientras tanto nga wala pa'y kataguan ng kanding, ato lang kuno na i-destino sa lungsod. Oh. Suma ni ma'am good. Nara niya unsa kay kami si Simon. Agad rabi mi niya. Kung mao na ipabuhat aw. Go. Naingon ra ba to si Ma'am Amparo Bonilla? Iya pang sabuton si Isidro. Iya pang timang tibangon kung wala ba'y kakulian. Kung iya ba'y ipiyal ang kanding. Iya ding sultihan sa tinaguan na to ang kandinga. Ang pero iya siguro ng sultian ay nga. Ordinaryo ra ng kandinga. Nya, iya lang po ng paampingan. Posible sa kay Bunoy nga iyang sultian sa Isidro nga naanay gahom ng kandinga. Ha? Isura nagmaibawan eh. Mao lagi. Uyaw jud kayo sad. Wag doon lagi na siya. Pero okay naman siguro na si Isidro eh. Uyuan ko na niya. Siya ro naman sab. Basta, mao na to ha. Pagsabot-sabot lang yung mong Simon. Ay, ito'y kanang malihog na lang po nimo. Ibilin lang una tika din eh. Ako itong apasan kitilig, madugay ito na. Kaya Ha? dugay ha, hardlock ka ba ko din eh? Lagi, kadyota kayo. Oh, lagi. Ang tagbalay nga giawitan. Flor. Sa 84 ka syupo nga akong napalit o 15 ka ice cream. Gisugot na gitawin ko nimo. Oray among nakita. Ho ho ho. How are you, my friend? I'm still fine, my friend. I'm still handsome. La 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 la. What's your name, my friend? Me? Yes. My name is Simon. I want to have one of that
How much, my friend? How much? Some. Hurry up! Oh, wait. How? Okay. Choose. Choose. Anyone, my friend? Yeah, which one? How about this one, my friend? And there. This one is not syllable. There, how much? How much, my friend? That one, Yeah. I think the value of each one, except this, I think 1,500 per square meter. You learn more English, my friend. Okay. My English is only 10 pieces. Okay, my friend. Oh, and if you spin it all, I will kill people. You're like MacArthur. I shall return to. Oh. Puro tapiltis na. Puro pa to. Patay ka. So, understand what is sharing? Huh? Do you understand that? That people is English. I cannot understand. This English is very deep. I cannot swim. Do you understand that? Sumang ka? Ganyan ako nagawating mo, ganyan biya kanila ko mo. Huwag yung kakauli. Ay, ipabantay kong floor sa kanding. Sige, papatay ni Flor sa kandeng. My love. Yan, may sugot sa day ka. Oo, sugot. Uy, kay, may loves biya to na ako. My darling. May love sa katunto mo. Paday. Kaya ano, gisugot na day ka. Diya ka na sayop. Ako? Di sugton. Wala kang kabawagod. Saba di ay, kaya nga no, trato na mo? Uy! Ha, gisugot ka niya? Ako pa, dili sugton. Usara na kakidhaton. Daya, ni mo. Kung mauna, kung trato naman ka mo, o di pwede na ka mga asawa. Trato naman ka mo. Trato mo lang. Muna akong ipaabot nga magkauyab ni. Yabon, tabangi biya ko buna. Kanang ikaw gininong sa mong kasalunan. Kaya para, dako rin gasto ang ninong ha. Ay, biya kalimot mo. Tabangi ko, kinamayar ba ko rin ha? Ay, ko ba? Katunto, biya ni mo, i-appeal pa ko dito sa imong kabuang. Gapil din na di ay. Sigurado yung mong trato na. Wala ko na magkauyab talaga. Oh! Kung mauna! Sa'yo na kayo na. Imo din ang kabayan. Pamayan! Pamayan, kitrato naman ka mo. Di sa'yo na kayo. Wala, Pamilyo na mo. Oh, babayaan lagi na ako. Siguro, mas labing maayo karon dayon. Nga tabangi ko. Ayaw lagi. Pero unya lang sana. Tuwa dito si Antoy, gisugo ni ma'am. Doon na isulti. Pero, ambot, taas-taas mo to. Naarabot sa tunta ko isulti ni ma'am da. Suman. Katulig yung Santa Claus lagi mo palit sa kanding. Basag hain ko ng ato ko nung upat. Desidido, gisang palit. Oo. Pero kita may magbuot ha. Okay, di magbuot. Dili bitaw. siya magbuot sa iyang gustong paliton. Kita yun. Okay rin na, may problema na eh. Ato inos ma'am. Ako ra ba itong gipresyuhan og dako-dako kay basig mo ito'y ipuli niya ni Rodolph. Bawa mo siya kadag Rodolph. Good. Pila man sab. Ano, sa kalibog to nga, anak. Okay na. May problema na. Basta kita may pili, kita may magbuot. Oo niya. Kinahang na wag dako-dako siguro kay di niya kadaog ba, no? Siya dako-dako. Kay Rodolph. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy Home. Marlon! Marlon! Ah! Pari ka, God? Ah! Daghan man na naigon rin na wa ko kaila ka to kato Santa Claus wa ko kaila to eh tingawar ba mga bata ko di baging nandaga pag naay mo so dire na manaygon na dili tiga to ipa-screen yun kanang mo so na dili tiga to
mataka lang so na manaygon, ipadakop. Ayaw yung sila pasudlan rin, ayaw yung sugot. Kanain ng mga taong dili mo, ari rin, nawata kaila. Kaya ba bitaw ka na gubot kay ron? Naanay gipusil. Oo lagi, pero... Isimbre mo gudon pa. Kita ka pugong sa tao, manaygon mo, diskarte. Para lang magsanta sa Santa Claus. Lingaw sa mga bata. Bisa na. Masa di ta kaila. Sukit-sukiton yun. Klaro gud na kikinsa gina. Kay lisod kayo na na. Hasta ko kaila. Ana-ana pa ko. Siguruhan na. Patakop yun.